Awan na natain sa baka. Nakagandar, ano? Ibang foto para pinapisik. Oo, marag bata na yan. Ito kasi. Di palagi. Okay, salig ng imong trabaho. Ganahan man. Pagi ron makalunos. So, ito pagi atong buhandangaw. Asa ko'y bagong asa ko'y lipay sa una ni Bart? Dako nag mga gabi ang tinanam. Pero to dapit. Mamon tingali na oh. Gidapawan ko. Guys, ang ba nagikatlag lipay. Say nga nasa. Ano ko gising-isi? Say nga aning lipay, nipay. Nipay? Lipay. Lipay? Banto kasi tagkatawa ng kakato. Malipay man di ay. La ato na itara pupod. Kay naman kay nipay ana. Naunsa ka? Gikatlan. Gakalingan nagkatawa. Ajo pagpangaot ba? Kay musamot ko na paog halaman. Ano man yung sinina? Di ana ra nagibutang. Ay. Lagi. Hala. Ajo pag pahid-pahid og sani kay bisag manakod na. Sige mag. Wa man karon pa man ko aning buhol og kuan ay katol dito sa Mindanao sa una wa man ko kaagi ana dinhi naman aning damo di ay diniras buhol grabing buhol og dili katol bot unsa pa nang uban alingatong yes alingatong grabe. Grabe alingatong. Ha? Nag. Okay ra nang katol sa lipay. Kanang katol sa badge may peligro. Ha? Kanang katol sa badge may peligro. Ayay. Sa po'y tambol og katol og badje. Kasagbutan. Ha? Kasagbutan may tambal ang nagkatol sa badge. Banto nang ubang kay magjuhot-juhot. Oo. Hoy. Ay mugtuo ha. Hidara ni dang tinuod. Basig mo tuo mo. Ila ra ng istorya ba dya? Urag nagkuan CR. Ha? Naibitin? Di ba na kuan ka ng how? Na kanang how kay magbuho man na. Nay magic sarap. Angaw man din muda na hog oil. Na kini laging sudlanan balhin-balhin.
Mo'y nakaangin yung balhin-balhin lagi. Kanang akuan. Kanang Agbo na gamana na. ano may tambal po na ng lipay. Kanang ang dalid ra pod dukon. Hmm. May mo Itrapo-trapo. nos. Birto ka nang wama dayag alcohol ron. Ay, hindi po to. Ago ang agtambal sa danang mga katol nga epektibo kanang salin. Sa Jupod, ajopod. Sikusika po yung salin. Jog jama-jama dia. Ito ng salin. Salin. Tunong man pang bago. Hmm. Naghangal yung ina may bago mako yung duro po. So may bunga. Diha ko nagdagkong ubi ni kuan anak Bert. Ay, Ni ano yan? nung yayong. Itong handig. Ano lagi handig man na. Tungod ang lubi. Kay hadlok man pud na og dili anak mahinlo Bert. Pa. Ni amang taan ni ja karog mga tug taan na jag na mga mananap ana hinuon. Basta ang tamantog. Maka higda taning Samay payan. mananaw pa na. May nang hinluan ana daan ngit Duo maganang ang mananap pa sa makabaho ug baho sa tawo mudaka na. balo. Oh, napaw. Kanang ang mananap pa Okay, nagala ka ng aligay mo na, yung mga pustok, plinset. Pa. Kasi nakasakal ka na, pustok, plinset na. Di mo sa kaang. Mga has ba? Mao ba? Ligoon naga city na mahadlok ng hasa ng baho ng city. Oo, city. Samot na katunay city sa... Crack. Di ada sa, naring Albor, Man naman. kanta. Isugda ko baho. Hmm. Wala na, sinagulag ko, chemical. Mabaling panggamit ang siyo pag ng bayan nila. Ang mas na sa mga kahoy. Hmm. Wala kita yung tulog hapon. Hapon tayo tumalata ng kainom ko. Bye-bye hapon. Hindi ko hapon na. Okay, matumba. Ay po naghabol. Ah. Sige singgit tong nay nanurig sundang nga sundang palit mo sundang. Ang namaligda pug habol dinig mo magsinggit iton gauna. Masinggit pa si Jag, oy palit mo habol. Hmm. Nasuko man ang Muslim. Kaya yung sundang. Oh, habol ko no. Hapon niya pag Oh. Hmm. Tigbason paglayog, pagkapoto, di ingon lagi. Inyong ka habol. Hait nun di ay. Ait mo lagi. Balo. Ay, atong puto nga. O malagi ni mo na. Nag-initay man kay wa man ipalit isang sundang kay naman po mingon og habol. Matigit-bas. Bason panija. Nabuwas eh. Di pa ka pinamag-utot ag imong habol. Basta di ko nila iop. Hello guys. Ni ana jud nipay guys, nakita ana jud ako oh. Naara guys oh, bunga. Naara gad jud na katul kayo guys. Gamot oh. Bunga sa nipay. Gamot oh. Gamot. Ito bunga. Natagak nag-uban ani guys.